back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Kung unsa ang atong bundok nga lighters of the world. Mao ba? Unsay background ni tawhana? Unsa si Dadong Regina? Medyo, dili naman kayo higpit karon ang lockdown, I guess. Kay medyo god ni Minos naman ang mga natakdas virus din sa itong dapit. Bitaw, Hilary. Nagkasulti sa mi si John, ana. Maulagi nga sila si Papa og si Mama. O hasta ko mga paryente. Gusto nang muuli sa probinsya. Gikulit, gid ko nilag maayo. Oh, ikaw, day. Kay luoy man pud sila. Oy, gipanglaay na silang tanan din, he. Maulagi. Magpatabang ko ni John sa proseso labot ini. Kay may mga guidelines na basab ang mga local government sa probinsya sa mga mamalikay sa ilang dapit and vice versa. Oy, i-quarantine man kuno day inigabot, oy. Unya, unsa to kanang kuan pa kuno kanang ay ihon ba tuo na makauli? Wa gabae. Asa to gisulti ni mo, Hilary? Klaruha ra gud. Ay ihon. Wa gabae. Ay ihon lagi kuno ang muli og mosulod sa syudad o sa probinsya. Naibaw kag unsa ng IE? Hilary, ha? Ay naambot unsa nang ay ihon, oy. Basta na si Clinton mo ginagasulti na ko ana ay nga mao ko na test na bag-o karon aron mahibaw-an kung positive ba ka o negative. Pastilan ginis Clinton, oy. Siya din nagbinuang nimo, ha? Nya ikaw mituo sad ka. Aw, unsay binuang dang? Hambot nimo, Hilary, hambot nimo. Ingna si Clinton, kung siya bay mo test nimo, paita, kahanggaw gid ning tawhana, oy. Pagkayabag ni Clinton. Og ang inosente sa taon nga si Hilary, yango-yango lang sad. Tando lang sa taong ignorante. Sige na lang. Yanigulay na ako. Si tahon ko ni Clinton. Si tahag yun, kay lisod kay mo ay magdaghan ng utuka. Oh, Tore. Gipanih mo ko ni mo, Jess. Oo, kay makigsulti sila si Papa og Mama ni mo bahin nato. Oh, bahit sa itong kasal? Marag apil na. Og sa ilang tinguha nga gusto nang makauli sa probinsya. So, padayon na gyud yung kasal. Pero adto na sa probinsya. Sa ina Gislin. Moya mong nasabutan ganiha, bro. Oh, okay na sab. Pero pwede ba guna nga dinhe mo nagka-schedule niya adto dito sa probinsya ipadayon ninyong kasal? Na may mga rason, bro. Pwede tingali. Mag-inquire po ko ron dito sa simbahan ni Father Edgar. Okay. So, nagpaingaw na karon dito sa simbahan. Yes, bro. Magpatabang lang ko ni Father Edgar. Nahinom-nom ka pa ni Father Edgar, bro. Oh, uy. Ano ko malimot ko niya? Yung maayo magaya na siyang humili. Siya ba ito nagmisa itong baccalaureate mass before graduation? But anyway, ikaw ha? Padayo naman yun kahan ang inyong kasal ni Gislin. Pag-amping itaon permi, pagsigig lang kaulakaw. Nara ba istorya sa mga katigwangan nga maune o mau ka na? Ikaw, gid, bro. Mutuo ka pa ba na yan ang mga wagay basihan nga mga patuto? Ay di magod, wa man ko yung mawaan na ito mutuo ta bro. Ay pagsultihan na, bro. Ano kung way mawa? Doon na, bro. Pindun na bagod? Kayo. Absent ka tingali is pag-discuss ana sa atong religion teachers, ah. Sa una sa buhi pa taon to si Manding Apin. Umo ba? Ay, nagkatuog tingaling ko sa likod. Itintal ko si Yawa. May mawadi ay. Doon na, gyud. Saman? Sa atong pagtuos, Ginoo. Nabilong na siya sa other gods, bro, o Diyos. Maubiyay unang sugo sa Ginoo, bro. Nga higugma ang Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong nahuna. Ay, pastilan. Nasaan ko? Sorry, Father John.
Ay, hindi mo bro. Basta mo na to. Amping lang yun, do. Paglingi-lingi, pirmis, luyaw ni mo, kay basin, kung isundan na po ka atong autong itom. Sige, sige. Ma'am ka. Thanks sa concern, Brother Matt. Yabag. Isumbong ta kang mother. May valid reason man nga nung wa madayon ang inyong kasal. Muuyon ra ang simbahan ni anak dyan. Salamat, Father Edgar. Basta buhaton lang ninyo kadtong formal letter aron nga mas formal gyud ang inyong hangyo sa atong simbahan. Uspon ko, Father. Dagan yung kayong salamat, Father Edgar. Ayaw ka naghuna-una dyan. Unya, nilang ko magdugay, Father. Okay, but before ka mulakaw, itugot na panalanginan ko ikaw. Mayo noon, Father. Pero sa dili pa, diretso ko malimot. Niyari, sobre nga gamay na kong donation para sa simbahan. Ikaw na mahibawa na, Father. Oh, salamat. Nagkarga yung salamat dyan. Hala, sige, hido ko ang imong oo. Kay pangayuon na ang panalangin sa atong buhi nga Diyos, alang nimo og sa tanan nga duol kanimo. Pagkanindot nga mabuhi, Ginoo. Din na sinati ko sa matag adlaw sa kong kinabuhi ang imong gugmaw kayo. Salamat sa mga binuhat nga naglibot nako. Nga nakatabang nako sa kong pagpakabuhi ni kalibutan. Panalangin ni usap si Father God, Lord. Nga padayon unta siya nga magsubay sa imong kabubuton. Ug ingon man ang tanang kaparian sa tibok kalibutan. Unsa daw? Adto na inyong dapit sa probinsya ipadayon ang inyong kasal ni Tay Kislin? O, Clinton, Hala no. Oh. Way man. madagway man. May saa ka na ko, Clinton. Unsa? Uy. Unsa ko sala adong? Ayay. Mangutana sa ko nimo kung unsa nga tis sa mga tao nga muuli sa probinsya and vice versa. Gawa sa pagkwarantin nila og napo nga tus 14 kadlaw. Aw, kanara din pangutanaha dong. Sas! Ite sila, ang mga lalaki. I-swab test. Ang mga babae, Ang mga babae. Aw, itest gapon. mao ba? Oh. Unsa nga test ang imong giingon ni Hillary kung siya na itest? Aw, kwan. Hala. Hala. Sila? Dong, narong spelling dong. Yung spellings naong imo. Pagpili, lubagon ko ng imong liog o ay ihon. Tubag. Formerly, usas siya ka tinugyanan sa balaod, Chief Devon. Wasi mga kaparyentihan sa syudad, ang tanan atua sa probinsya. Recently, unsay iyang pangita. May security agency na siya, nga siya mismo ang nag-manage. Unsay iyang record sa iyang pagpanerbisyo sa una, Senador Regina. Excellent ang yang record. Sa laktod, daghan siyag mga accomplishments. Bisan pa kanhi sa bag-o pa siya sa serbisyo. Until such time nga may resign siya. Mao ba? Nganong may biya man siya sa serbisyo sa unsang nga rason? Personal reason raman ang niya sa data nga akong gikuptan, Chief Devon. I want to know more inining tawhana, Senador Regina. Chief Devon. Nabati mo ba ang akong gisulti? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!